sagad gyud nga reklamo sa akong madunggan karon, bisag ako mismo muhimo sa kuanang maong reklamo nga ikumparar ang mga bata o mga batan-on karon sa among panahon, mga 1960s, 70s, lahi gyud kaayo. Sila sa mamas una moingon sad, kamo lahi gyud kaayo mo namo, kamis una mata pa lang sa among amahan kasabot nami, hilom dahil may karon kamo bisan pag yaw-yawan pagkagahig mga ulo. Mausad karon, mausay akong isulti karon na tiwasono na sad ko, mo na say akong isulti ngadto sa mga bata, mga batanon. Tinuod ba nga lahi ang mga batanon karon kaysa atong panahon kitang mga tiwasonon? Lahi gino? Pataka alam mo. Maora na oy. Mao ginay kinaiyas mga batanon, mao ginay kinaiyas mga bata. Ingkaw niya pader kay lahi man sila karon kay dugay kay mga tub. Sige lagduwa anang cellphone kanang computer nya tapulan na kaayo suguon mga irresponsable kaayo. Kitas una mo trabaho sama na mga maestra. Sugot lang gid sila maestra gikas pag-graduate nila college hangtod na gyud pagkamatay nila maestra ra gyud sila. Pero karon ang mga batanon kada 5 ka tuig pinakadugay balhin ginagtrabaho, balhin trabaho. Sa una magminyo bisag mga pangag pangipon, mga lagom ang naong, hala padayon kay naminyo naman gyud ko. Pero karon sos gamay lang singhag, buwag dayon ana. Di ba lahi gino? Sa una, ang mga babae, oy, ang laki, dili, kahikap, adto gyud atubangan sa ginikanan, mamisita gyud, kay ang babae mudagan, o imong sugat-sugaton diyasdan. Panahon sa una, mudagan, kay mahadlok nga, kuyog-kuyogag laki, pero karon maunay mamunlot ko no, ang mga babae. Maunay mo bunlot, maingon ko nung laki nga, uli sa kong, isang uli, buang ka diya, oy, kuyog sa tamo, anak ko nung babae. Mao ilang gingon, wa ko kibaw, wa pa mo ko kasuwang gibunlot ko sa Madrid. Ang nanay mo bunlot ako, pragahapon, kuyog ko sa kaning kuan, kanini ang katubang prosesyon ba, solemn prosesyon, na wa ko magdahog nga, gibunlot-bunlot man hinoon ko dito sige pa picture ako di na ni maayo da gikan og alas 2 sa hapon hangtod alas 8 sa gabi daghan magpa-picture pero kadto siya mo lagi na style karon nga lahi gyud mga igsuon abi ninyo kung unsay lahi ang technology ra gyud nga na-encounter nato. Kung kita sad nga mga natawo sa 1960s ug naa pa ning cellphone o computer sa atong panahon, maura sad ni atong kinaiya. Kung ang mga motor sa una pariha pa sad karon nga makapalit ra gyud ka bisag ang imong kwarta porting gamaya, makakuha ra gyud kag sakyanan. Purti sa tangdaghana nato nga nagmotor sa una usa unta ko sa magsigi unta og motor niya paangkason dayon ang uyab niya ihunong sa hagunoyan og sa sagingan nana ba kun ang drugas sa una kanang cocaine kanang marijuana kanang shabu og nauso pa na sa una musiga sa tingali ning akong mata no. Kung kining social media, kung available pa ni atong 1940s, 1930s, ang ato sa duntang mga ginikanan nga dugay nang nangamatay o naibuhi karon di nasad ka ilag tao. Ang ilas ang kinaiya, magsige ra sadto sila TikTok, magsige ra sadto sila og kanana ang real, live, wifi. Kaya nga naman, the same person. Pero nga naman nga galisod man ta karon paghandol
ngano man nga mura mag ang sala karon porti mang dagkua tungod kay diha sa atong pag-encounter sa technology, sa social media, sa sitwasyon sa atong katilingban, atong gibaliwala ang Ginoo. Wa na ta makigkuyog sa Ginoo padulong sa pag-atubang sa atong kahimtang. Mao na dako kay problema diha. Lingay mong tupad, nagakuyog mo sa Ginoo kada adlaw. Ha? Aware ka kamong mga asawa, aware mo nga kuyog yun mo sa Ginoo kada adlaw. Lipay kay ko gahapon kay naka-encounter kog mga ako sabang gitanaw-tanaw ba nga mga sikat nga mga leader sa atong katilingban, mga atong mga politicians gahapon. Ang uban nagpa-picture sa nako dito. Di lang ko mo mention kay ting eleksyon o niya ingon din tong usa sa atong mga inila nga politician din sa atong dakbayan. Siya, Father, ako nakadungog yung ko nimo nga sikat kuno kayo ka. Nako, ay dili man ka na ganing ma'am, babae man siya. Ingon din siya nga, unsa may imong mensahe karon sa atong katilingban ngadto sa imong mga millions of viewers na kuan para aning 2025 ug niining atong tema nga kana ganing Pilgrims of Hope. Nga ningon din ko perti magyong problema aning atong katilingban ron ma'am, kamo kay bawo magyud mo ana, perti magyong daghanang problema dili lang dinhi sa lokal, nasyonal ug sa worldwide gyud. Ang ako ra gyung hangyo na kamo untang mga leaders, kitang mga leaders, mukuyog lang kita sa Ginoo sa atong pag-atubang aning atong sitwasyon. Di gid nato kalimtan nga ang Ginoo kuyog nato. Kana ra gyud. Muna kani si Ana, si propeta prophetess man propeta Ana, matud pa dinhi, biyuda na siya. Pero tibuok niyang kinabuhi na aragyos templo, nagampo, nagpuasa og nagtuman sa sugo sa Ginoo. Unsa may resulta? Sa kagubot sa templo, nakakita siya kinsa ang Ginoo. Nakakita siya sa bata nga gida, sa mga pobre nga ginikanan, nga mao ito siya ay manluluwas. Nga ang kabus kaayo nga ginikanan, ang mga naong kabus kaayo, mao di ay ang nagdalas kaluwasan. Pila man sa atong mga leaders karon sa simbahan o sa gobyerno nga nakakita nga kanang mga kabus, kanang mga way balay, kanang hapit way gikaon, kanang naa sa sidewalk, kanang way ika pa ospital, way ika bayad ngadto sa eskwelahan, dili ka pa eskwela sa ilang mga anak, mauday na sila ang tinuod nga kaluwasan. Pila man kabuok, gilingya imong tupad, inakinsay imong manluluwas ang mga politicians nga dato o kanang naa sa squatter area. Giyay na, nakinsay imong manluluwas. Pila man kabuok nato nga nakakita nga ang presensya des Ginoo naa di ay sa labing ubos. Si Kristo ray gasulti ana, whatever you do to the least of your brethren, you do it to me. Unya kay niingon man ta, seek first the kingdom of God and everything will be given to you. Unahon unta sa mga leader, sama nako, sama sa ato mga obispo, Santo Papa, and I know nga daghan sa atong simbahan gahimo niini, ambot sa mga politicians nasa daghan nila naghimo ani nga unahon pag-atiman ang mga kabos kay maunay tinuod nga agianan sa tinuod nga kalambuan sa atong kalibutan, labi na gis atong nasod. Pero ibaliwala gani nato ang mga kabos, ang siguro nato kani mga dato, kani nagsakay ana mga limousine, kanang na ang mga bulletproof, kanang nang puyo ana mga mansyon, kanay sigihan atong atiman og alagad na patay gining atong nasod, patay gining atong kalibutan. Saman, agree,
disagree. Tagaan tala mong sample. At imanan ang inyong dato kayong silingan. Panahon iniguan, mugawas na, aron tabangan mo anang nibaha ng inyong lugar. Adto ra na sa ilang kwarto, hadlok na mugawas. Kinsa may mutabang ni mong gibahaanan ng inyong lugar. Kadtong imong silingan nga pobre kayo. Mautoy mulangoy anang baha. Mautoy musod anang kanal aron kwaon ang nakaklag up. Nya mo kuan dayon, mo drain dayon ang tubig aron mohubas. Mo nay mo bunlot anang mga hose, mo kuha anang pala, anang piko aron himuan og agianan ang tubig aron dili mo malumos diha. Kadtong imong silingan nga porting datoa. Apil na tong pari nga nagwali karon. Asa na mo gawas? Di ba? Nga nang naay mamatayng ilaga diya sa inyong opisina, baho kayo, suksok dito atong luyo atong mga kabinet. Masugo ni mong manager. Nga sir, or ang mayor ba ka? Na ang mayor diha sa inyo, opisina, mayor, pwede imong pangitaon ni hain ng gabaho. Wa man jud kay gibuhat diha. Mao pa may pag-abot nimo, kami may gatrabaho dire, pwede imong pangitam. Imong ka ugma da nag-report diri buanga kasugo-sugo kanako. Mao nay kinaiya ang mga gamhanan. Di na sila masugo. Kinsa may sugoon be? Ang janitor. Dong palihog. Uy, yes ma'am. Baho jud kay dong, sakit akong ilong. Oh yes ma'am. Di gid na hunungan si janitor pangita. Bahala na giud na diha. Sorry ha, ug naminaw sa online. Kanang pagitaon gina, kwaon gina, bisag kasuka-suka pa na sila sa kabaho. Kwaon gina, limpyuhan pa na dito, butangan pa gina dito, og unsa pa ng prisoner nga inigsodi mo, mingon ka, wow, dong, salamat, yung kay dong. Kisay nakaluwas ni mo? Ha? Katong dato ni mong manager, katong dato ni mong politician, o katong janitor nga hapit way allowance? Tumaom day mo tubag. Nya kinsa maroy gipangga sa atong nasod, kinsa gipahilunaan anang ilang budget 2025, ang mga dagko na kaig tiyan, ang mga dagko na kaig lawas, ang mga dagko na kaig kwartang na pondo, tuan nila, gitangag-tangag nila ang budget. Gisiro pa ang PhilHealth, gikuhaan pa ang atong edukasyon, gikuhaan pa ang atong kaning modernization sa atong armed forces. Ang mga sundao nga hapit na gani way mga kaon usahay kung tuas panggubatan ni buhi sa ilang kinabuhi para nato mao pay katan ang budget, ibutang atong tuang departamento nga puro kapalpakan ang atong nasinati karon. Daghan pa kay questionable nga transactions kani maong departamento, purti pag yung dakuas budget ang gibutang. O ang kinisang mga nanaglingkod sa gahom, gitriple ang ilang mga dawatonon para ila kunuhang spend sa katawhan, pero tuara sad sa ilang mga political allies. Laway kayo paminaon. Wa na'y nagpakabana sa mga kabos. Pila kabuk din maglinya sa atong opisin, sa atong simbahan, karong panahona. Porting daghana mo reklamo na lang kung nataong atong sekretary padir kadaghan na ba ani nako saon man gyud si Jesus man maninghag pa usahay day mo lakaw na raba ko ay pirmahin na to padir nako so si Jesus balik sa taong ko diri di lang sa kumulakaw ay onya lang na padir nako ayaw kay nasuko na si Jesus. When I mas Jesus, whatever you do to the least of your brethren, you do it to me. Di ba? Masuko usahay, ninghag. Diri gani ko gika-istorya din mga bisita nato nga gikas gawas nasod. Perti na mong tabi-tabi diri, abot bita Jesus tulo ka buok. Blitsog yung padir ka ako ba padir ba? Dako kinahanglan jud ko ni padir ipapalit ang malako. Di pa ko gika-istorya. O sige padir diri lang miskili nako dito las opisina. Ay ri lang diri padir nako. Pagkabadlongon gining Jesus Ug di pa lang ka Jesus kamay gid nimong iparok anang bangko no. Pero Jesus man, pailom lang. Zaman, akong ipasa ninyo si Jesus.
Akong ignon adto aning balay ni Kuan, kay mga Kuan ni sila. Oh, dili. Kanindot unta kun ang atong mga leaders, labi na gyud ming niya sa simbahan, makakita sa tinuod nga presensya sa Ginoo ug moalagad sa Ginoo diha sa presensya diin siya nahimutang the least ones. Muna si Maria ug si Jose, hangtod sila nangamatay, apil na sad si Jesus ug ang tanang mga santos, diha gid sila nagpuyo sa tumang kalisod na kahimtang. Ngano man, pagtudlo na nato kitang katawhan nga iyang giluwas, na kung gusto natong luwason ang kalibutan, gusto natong ma-experience ang Ginoo, love the poorest of the poor. Gihimo na nila ni St. John Bosco, Mother Teresa of Calcutta, o tanang mga santos. Love the rejected people. Love the outcasts people. Muna karon kita dinhi sa ginagmay natong paagi, sige tagbaligyag slots, dili ni tiaw-tiaw. May nangutana nako nga ako rasang kabatchmate sa seminaryo sa una, gahapon nagkuyog mi. Ingon din siya, unsa may gibuhat ni Moros imong parokya? Nakuha sa tingali ni siya magsusi-susi. Niya akong pang-istorya ginagmay, ang pipila lang sa atong gipangbuhat dinhi, nako kami, nanasad mi dito'y natukuran og balay, mga 111 na. Huh? 111? Wala lagi ko kabati, ana. Nako, man sad mi ana mag-publish. Butang ka na ni Mulong Surano. Nako, iya lang ay. Nako, ingin din siya. Nako, mga 3 times, 4 times a year, maghatag yun may mga bugas, labing minus, mga 3,000 ka 5 kilo packs. Hala, imo nang ibuhat, bro. Huwag man kabi-tabi, ana. Nako, ana, God. Nasa mo scholars. Nako, mag-average po may mga 15, nadtos 20 ka book scholars. Hala, ana siya. Pili imong staff dito. Nako, ang regular, 26. Nya punan sa dili regular nga mga 20 ka pinsan, mga doldool 50. Grabe hada sa dana. Nya pakanon gyud na bro, pakanon ako. Dili ra pakanon. Sweldohan gyud. Na panay PhilHealth, na panay kanang SSS, na pa gyud na St. Peter. Diyan nung i-appeal man ng St. Peter nako, naa man say mga tiwasonon dito. Siya onya ug mobiya ka diha unsa may dangatan ako gikondisyon na nako sila nga inigbiya nako posible gyud nga paphaon mong tanan dinhi sa ingon ana palang ta mong tanan bro nako kita bitatoy kuyog sa una sa dili oy lahi ka oy nako dili oy ikaw na minyo lang ka pila na maroy babae nimo say wa sa ko na bro nako na kadi jud ka mutugan nindot di ay buotan sa to siya kana ba ana ba. Di na lang takinhanglang magsige patag bandilyo, sige patag pa picture-picture, butang-butang diha sa post-post, social media. Kung ang purpose para lang pagpagarbo, di na kinahanglan. Ako sa nisulti sa kuani karon ni share ko ani sa paghatag lang og testimony nga kita dinhi sa atong kakabos og sa atong kasimpol nga parokya nakahimo na ta og dako-dakong tabang ngano man nakasintro ta kanunay unsay buhato nato sa labing ubos. Nya kamong mga niapil dinhi pinaagi aning pagpamalit og slots niya dinhi niapil ang labing kabos ug ang labing dato nga mga Diosnon nga mga tao niapil dinhi sa atong mga slatters. Congratulations ninyo, ato na sad silang pagpakag usab. Salamat gyud kayo. For 4 years na 2020 hangtod karon 2024 nagkuyog ta daghan na kay tag nahimo sa kagamay sa atong resources 100 per slot SBF dag 500 per slot o nakatukod tag kumbinto nga nindot-nindot biya natong kumbinto sad niya sa 100 per slot nakatukod na tag sa atong CTU
nakatukod na tag 111 kabalay, naka-event pa ta nga mo budget tag 2 million, tag 3 million. Sa 100 lang na nya kaning atong budget para sa mga kabos nga ni apil diri katong atong last nga Christmas party, perting nindota. Sa 100 per slot, nakatabang ta sa retreat of priests. Sa 1,000 per slot, nakatabang ta sa kapilinya, 40 million na kapin. Dirisad sa kang Bishop Chupilo Kamomot na Thanksgiving, mga 7 million po to. Mga inana ba? Dako ding mahimo no kung maghunahuna ta sa labing kabos. Mao na iampo nato nga maliwat unta ta nila ni Propeta Simeon, Propeta Ana nga sa ilang pagkamaampuon ug sa ilang pagpuyo sa kakabos nakita gid nila si Kristo. Kita sad magmaampuon ug mahigugmaon sa mga kabos, labi na gid sa mas kabos pa nato aron pirmitang makakita Ginoo ug wala na tayong hahanapin pa.